nagsimba ta tungod kay siya Ginoo ug siya kaya mubuhat og bisan unsang maayong butang para kanato. Mao na ang pagdali. Dili lang ini usa ka ritual kanang musimba bilatay mga tatay. Nga na sa gamot sa ubang hilak pa. Dili na siya ritual, dili na siya seremonya. Kun dili gikan na sa tinuod nga pag-ila sa iyang kaayo. Sa iyang kaluoy ug sa iyang gahom. Mao kini ang pagtagad gikan sa atong personal nga circumstansya sa kinabuhi ngadto sa karakter sa Ginoo. Meaning, nisimba ka dili kay tungod naginahanglan ka. Nisimba ka kay tungod mo imong feel trip nimo. Nisimba ka kay tungod naa dito yung pamilya, naa dito yung barkada, ni ato ka rito. Dili to sa atong personal circumstance. Kun dili kinsa ang Ginoo, mao na ato ang gianhi para manimba. Dili para sa kape, dili para sa kasal, dili para sa bunpod, dili para bisan kinsa, kundi para sa Ginoo. Amen. Ang usa ka tawo makahimo niini pinaagi sa pag-awit, pwede. Pinaagi sa pag-ampo, pwede pud. O pagsulti mahitungod sa pagkamaulungon sa Dios, meaning to share. Unsay nahimo sa Ginoo sa imong kinabuhi, usa ka na kapagday. According sa Salmo 100 verse 4 to 5, ningon ang Biblia, sulod kamo sa iyang templo o pasalamati siya dito. Sulod kamo sa iyang balaong puluyanan o dayga siya dito. Pasalamati o dayga siya. Ang Ginoo maayo mulungtad, ang Ginoo maayo mulungtad ang iyang gugma ingon man ang iyang pagkamatuluyanon hangtod sa tanang kaliwatan. Naay koneksyon tali sa pagpasalamat